Jesus lamang ang bugtong pangandig. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ng gustong bukana. Apan iyong kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang una. Imo siyang mahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag-ulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang ulong mo kinabuhi ko. Ang ulong mo kinabuhi ko maghatod nga niya kaninyong mga mensahe sa kaluwasan na baguhan kadaugan ng ikutlo sa balangan kasunod. Alas 5, 33 na sa sayon bagong tagon. Adlaw karon nga Lunes, apit sa 26 mga igsoon. Mauguri gitawag mga kaigsuonan o National Heroes Day. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iya nga pag-atiman o pagproteksyon o pagbantay sa atong pagkatulong nining matahong matamuntagon sa atong paglaka. Maayong taganakong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao, labi na sa atong mga kaigsuonan nga nagapalibot nining mga dapit. Dapit gayon sa pagpi. Dapit gayon sa Kapanbanan, diya sa dapit sa Kamandan, o sa Lamas, sa Castro, sa Budica, sa Iligan, sa Latawan, sa Supo-Supuan, sa Tuyupan, diya sa dapit sa Manialas, sa Kanhatap, Namundog, Iksoon, o sa dapit sa Busay, sa 18-19, sa Tayawkaw, sa Maniningong Barangay, o sa tanan nga mga barangay nga nagapalibot ning mga dapit. Mayong buntag kanatong tanan na Iksoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Pastor Jose Maldonado nga nagwas-usab sa atong programa gikan gayud sa Masay, Negros Oriental.
Bisan pa man sa akong nga wife nga nakaroon sa Saudi Arabia sa KSA. Mayong buntag kung may gabi diha sa dapit sa Kingdom of Saudi Arabia. So, ilabi na sa tanan ito makahigalaan, mga kaigsunan o mga amiga o amigo o sa tanan nga mga follower o listener sa Sign FM, naglanog-lanog ang FM radio diha sa Akban karon, diha sa Panimalay, mga kaigsunan, sa mga Vindosola family o mga Suarez family, mga igsoon. Ayon buntag kanimo diha sa Sister Mili, Dalmasio Suarez, uban sa imo nga pamilya o sa tanan nga mga LA family igsoon. Nasayod ko nga nagsunod mo kanunay sa ato nga programa, labi na sa pamilya ni Gao Silva na junior na igsoon matod pa niya kanunay gutom maminaw sa FM radio ilabi na sa mabuntang. Pagkatong pasalamatan ng Ginoo ni ining pribilehyo kay gayunan ngayang natagkanato igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usaw sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend Ken Ryan Makasaol, aduna sa mensahe nga gipadala kagabi igsoon aron sa pag-check sa maong nga transmitter sanglit ang Kansumandig mga igsoon ang FM radio sa dapit sa Kansumandig wala na magtingog mga igsoon kung kay ang transmitter nga gigamit diri gikan diay in town sa Kansumandig. Una nga itong pasalamatan ang ginuusap sa kinabuhi sa itong general station manager na si Reverend Kim Ryan Makasaol na ilagyon nga gi-sacrifice ang maong nga transmitter sa Kansumandig aron lamang makapatingog ang FM radio dinis kabukiran sa Barangay Santo. Wow! Una nga time welcome igsoon, kapalit og mauno aron ato mapanindot pa ang output sa tingog og voice quality, meaning mao nga dapit, meaning FM radio na kanunay nagpaambit sa mensahe Ginoo. Labi na sa ato nga station manager Reverend Gideon Candelario, ato pa niya nindot kayo na pastor kung doon na tayo mauno ay ato po nang ikonik diha sa 1123 sa sitio Kalutugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Una nga dili kayo siya nindot ang mao nga output o tingog na madungog, pero dili sa FM radio ang video okay raman mga igsoon, pero sa live labi na kung hinay ang koneksyon mukarat igsoon o niya lahi yun ang epekto sa output mga kaigsoon. Apan salamat sa Ginoo, time welcome ato pag yung mapanindutan o mapakusgan ang FM radio na mag-abot yun sa kinatimukan sa Negros Oriental, even ang Cebu City maabot nini sa broadcast. Nunay mensahe si Pastor Amy Jane maing buntag diha pastor o maayong tungang gabi diri sa Saudi Arabia. Wow, salamat sa Ginoo, ang pingan mo sa Ginoo ug ipigan mo sa Dios sa iyang pagkamaayo kanunay. Ang importante ang Dios kanunay atong ikauban anywhere, anytime. Kanunay natong kauban ang Ginoo. Inyong ubos nga lagat, I'm welcome. Pamisita ko sa inyong kasagtag sa mga Pinoy-anan. Mangumusta ang inyong ubos nga lagat. Kumusta man ang atong kinabuhi din sa silong sa langit. Kumusta man ang atong kinabuhi Kristo naman. Kumusta man ang ato na pagpangalagad. Ato na bang nasabtan o ato na bang hinay-hinay nasabtan ang mensahe sa Ginoo. Sa matagusan na ito kamakinabuhi. Ang atong oras karon alas 5:31, hindi naman mga kaisunan, medyo multo na. Panatang ipadayo ng ato na programa diya sa pagpapit sa mensahe sa Ginoo. Luzon, Visayas and Mindanao, good morning to all of us. Ilabi na sa ato mga kaestudyantihan o mga lawa, maunay sugod sa pag-eskwela sa gitawag Negros Oriental State University. O mga lawa, 27, Pizza 20 City sa Agosto sa tuig 2024. Kanya ang mga first year college ng eskwela full back hinam na igsoon. Ano man, labi na sa mga education department, o sa mga train, o sa uban pa tanang mga courses mga kaisunan. Ang first time nimo na ikahibalag ng nagkalaing-laing mga hitsura, nakainlaing mga kagwapo o kagwapa. Wow! Dayon, maingon tayong love at first sight.
pagbantay mo diya mga estudyante, naada mo yung tawag o crush. Makrush yun mo, tigyo mo kahuman. Amen ba? Diha tanan sikat mga igsoon, diha tanan agi ang nakapasar na taan ng mga panahon. Meron dati kinibubos nga laga, may sugod o madasigod na nagpaambit sa mga estudyante ng layhan, makaangkon sa gitawag kalampusan sa kinabuhi. Maangkon lang nimo ang kalampusan kung doon ay Ginoong igsoon. Maangkon lang nimo ang pulong na saksis sa diha kanunay nimo ikaluha ang mensahe sa Ginoo. Daghan mga estudyante na nahimong na failure, napakyas sa timuha, labaw sa tanan sa pag-eskwela. Mga papa o mga mama, wala kabalo ang ilang mga kabataan na anadahilain kalibutan. Igsoon, dapat monitora ang inyong mga anak, labi na sa pag-eskwela sa kolehiyo. May daghan kayo mga estudyante, mga ginikanan, mismo mo adto sa akong room, kani adto igsoon, na mangutana asa man ay ang akong anak, akong gingan. Adto ang boarding house sa inyong anak kung asa na ron tago-tago. Bisan ang iyang mga classmates, wala kaila sa ilang anak. Luoy kayo ang mga ginikanan. Ayaw pagsalik na si Inday sigurong buutan sa inyong pangamalay. Kay bulit ninyo mamonitor ang kalibutan sa inyong mga anak kung nang-eskwela na sila sa gitawag college mga kaigsoon. Although dili tanan ng mga estudyante nga naghimot nini, doon na may pipila ka mga estudyante nga nagtinod-anay ng sakripisyo aron makampo makuha ang gitawag kalampusan sa kinabuhi. Apan hinumdumi, ayaw di palimpi ang Diyos igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Roberta Yotrazi from Bulobindol, Negros Oriental. Maayong buntag kanimo diha Ma'am Roberta Yotrazi. Labi na sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Maayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Ato siyang pasalamatan sa iyang pagkamaayo kanunay. Ato siyang himayaon ining na ang David sa kamuntagon. Duyogi ko ninyo sa pipila ka mga panahon diha sa mga pag-ampo pagpasalamat sa Ginoo. Labing kamahanan og mahigugmaon kada Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-amoma kanamo. Maayo ka kanunay. Nagpangga ka o Dios kung nag-amping sa mong kinabuhi. O hinungdan Amahan, amo usab pampingan ang imong mga pulong mga mensahe sulod sa among mga kasing-kasing aron mauni mo dala namo sa kasiguruhan sa mong kinabuhi. Maunay mo hatod ka namo sa kadaugan kalampusan. Salamat o Dios sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Sa ilang pagpaminaw o Dios mabuka ang ilang mga una-una. Madugangan ang kaalam gikan kanimo. Labaw sa tanan diha sa imong mga pulong mga mensahe na among gihatod kanunay sa ilang tasatag sa kamapinoy-anan. Magadala kinig panalangin. Magadala kinig authority Amahan gikan kanimo Lord Jesus. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity sa matag usa kanila. Nagkinahanglan sila kanunay sa imong mga panabang. Nagkinahanglan sila kanunay sa imong mga pagpanalipod o Dios. Panalagdi o kamping o titigil sa imong mga dagang ang ilang mga kinabuhi. Salamat o Dios nining mga tagna karon. Sa tanan usab nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nason, sa tanan nga mga OFW ang pingi o tipigi sila sa imong pagkamayo. Salamat o Dios bisan pa man silang pagpaambit nining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity Amahan. Bisan ug mang anlawa panalipdi ang mga kabataan. Panalipdi o Dios ang mga kaestudyantehhan. Ilabi na o Dios sa taas nga mga tunghaan, Lord, ang pingi ang ilang kinabuhi. Ipahilikay sila sa bisan unsang katalagman. Ipahilikay sila sa bisan unsang tentasyon dinhi sa silong sa langit. Labaw sa tanan sa mga ginikanan, Lord, nga nangandoy sa ilang mga anak na makalampos sa tunghaan. Lord, nahimo usab ni namong kaabag samtang kami nagpanginabuhi pa dinhi sa silong sa kalibutan. Lord, panalangin ni ang matapos sa kanila. Adunay mga katawhan nga nagtinguha niini.
adunay mga katawhan, adunay desire sa kinabuhi. Lamang among tun-an ug among ikinabuhi nga ikaw maayo kanunay kanamo. Bisan pa man sa among station manager Reverend Gideon Candelario, Pastora Russell Candelario uban sa ilang duha ka mga anak. Tagpuan sila, supply sila sa bisan unsa nilang mga panginahanglan. Bisan pa man sa among General Station Manager Reverend Kendall Makasao, may Ma'am Aisa Makasao, Lord Jesus. Panalangin ni usab kung imuhang mga alagad sa mga dapit. Bisan pa man sa dapit sa Batang Pihil, sa dapit sa Kansong Mandig, Lord, ikaw mag-supply sa ilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan nining mga dapit po Dios nga diin nagasukad ug mao nga tingog sa kadaugan kasiguruhan gikan kanimo pinaagi sa palang kasulatan. I declare blessing sa matag usa. Bisan pa man sa tibok nato panimalay sa tanan namong mga kaigsuonan dinhi sa dapit sa balot. Tanang mga kaigsuonan dapit sa Pilipigan, headed by Pastora April ni Akabturan. Lord, ako mga pag-ampong anak kanimo. Puti ang ilang kinabuhi ug amping kanunay sa imong pagkamayo. Bisan pa man o Diyos sa dapit sa pagkuy, Lord, na naglanod-lanod ang FM radio sa mga panimalay. Sa mao nga dapit, Lord, I declare blessing sa matag usa. Nga din ang imong mga pulog, mga minsay nga kanunay mulanod sa ilang mga kinabuhi. Magdalag kasiguruhan, magdalag kabaguhan, magdalag kausaban, dagan sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamay, pribilehyo kay gayonan. Samtang o Diyos ang imong kubos nga lagan. Padayon, nagpangumusta sa mga kaigsuonan, Lord, na ikaw magapanalangin sa matag usa kanila. I-bless ang matag usa. Panalangin ni ang matag usa, Amahan. Labaw sa tanan nining mao nga dapit, mga kasikbit nga mga panimalay, I declare blessing sa matag usa nila kamakinabuhi. Ang kadaugan, kasiguruhan, kabag-uhan, kausaban, naaragyod kanimo, Amahan. Dungog himaya nga naaragyod kanimo ang tanan. Pinaagi lamang sa imong buktong anak, personal na mo nga manluluwas ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Sa makausap pa man maigsoon, salamat sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi? Ako sang i-opening ako ang ceiling fan mga igsoon. Padayon kita mga kaigsoon, doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi from Bulo, Bindoy Negros Oriental. Kumusta mo diha, Ma'am, sa Bulo? Ano na siya mensahe, maigsoon, Bless Monday morning, Pastor, o sa tanan nga nagsunod. Ning imong tulumanon, dalaygon ang Diyos. Salamat sa Ginoo sa mamulukod o maanindot nga mga introduction. Ano na ilang yun ang panalangin ang Ginoo kanato, igsoon. Labi na sa kinabuhi ni Sister Rololin Cadiz Alinyabo Abundo. Kumusta mo diha sa dapit sa Bantulinaw? Diya sa Manhuyod, igsoon, time welcome. Makabisita ang inyong ulos nga lagad in personal, igsoon. Ato lang yun nag-iwahid kining ato nga oras tungod kay everyday doon na tayo mga kalihukan na angay nato sa mga buhato. Ang kadaugan may igsoon nagdepende sa imong sakripisyo. Tinood ba mga igsoon? Ang panalangin nagdepende sa imong paghagok. Kung dako kag paghagok, dako kag abot. Kung nag-iingon igsoon, kung dako kag gipugas, dako kag abot. Apan hinumdumi ayaw pagdahog, nagamay kag gipugas, dako kag abot. Mao nga amang gialamon malipay na wala to ang trabaho, kay left and right. Ang panalangin gikas Ginoo. Kaming mga alagad sa Dios nga nakatugkad sa itinun-anay nga kamatuoran, left and right, day by day, night and day, trabaho para sa Ginoo. Wow! Ano na yung mensahe si Sister Lordeline Cadiz Alinyabo Abundo? Kumusta man ang mga Alinyabo family, mga Cadiz family, o niya Abundo family, niya sa Manhuyod Negros Oriental. Doon na sa mensahe, maayong buntag, Pastor. Salamat sa Ginoo sa laing kabuntagon nga iyang gihatag kanamo. Dalaygon sa walay katapusan. Amen. Yes. I salute everyone nga ang Ginoo atong gipasalamatan.
Adunay mensahe si Brother Pops Jilon Mingito from Lapu-Lapu, Cebu City. Malipayon nga kabuntagon Pastor Safri Candelario. Maulanon ang kabuntagon diri sa Lapu-Lapu. Wow! Diri mga igsoon adunay mga paghabo-habo. It meaning to si kanang showering, mga pagpisik-pisik sa ginagmay nga pagulan. Apan mainiton ang mga mensahe Ginoo nga magdasig kanato karon. Ang atong topic may igsoon that is confession mga kaigsoonan. Kanang pagsugid, kumpisal. Wow! Dili lamang sa pulong nga pagkumpisal, dili lamang sa pulong nga pagsugid, diha sa pagsugid sa inud-anay nga kamatuoran pinaagi sa balang kasulatan, daghan nga panalangin. Mauna nga mga nindot nga mga feedback nga ato nga madungog sa mga follower ug listener sa Sign FM. Matud pa nila igsoon kanunay minaminaw pastor sa mga programa sa FM radio. Kailangan ning madugangan ang kaalam gikan sa Ginoo. Pinaagi sa balaang kasulatan. Wala tay lain nga gidiskurso, wala tay lain nga gipahibalo ang pagkamaayos Ginoo. Wala ka nagpahibalo sa title sa simbahan, wala ka nagpanako sa denominasyon sa atong tinuohan, kundi nagpahibalo ta nga ikaw ug ako mahal kaayos Ginoo. Nining mag-adlaw gi mahal ka igsoon. Laing ugna sa kinabuhi, laing gininhawa, laing kusog, laing panahon aron ikaw ug ako ato siyang himayaon. Dunay mensahe si Pastor Eugene Candelario from ESA sa Saudi Arabia igsoon sa Riyadh. Ingon siya diri mga igsoon. Greet ko sa akong mga kauban gikan sa Dumaguete. Si Day Maria Angeline, kumusta man si Sister Angeline Jikode o sa Dawam, Saudi Arabia. Si Day Anjing naa sa Taib, Saudi Arabia. Si Day Christine Joy Romano, ato ning parinti igsoon, taga Bindoy ni mga kaigsonan. Si Marie Chris Anqui Lado naa gihapon diri sa Sariat. Si Maria MC Torres Molie na karon sa Bihaw mga kaigsonan. Although nabalik siya sa iyang pagpanarbaho, nagwas-usap na nato karon si Sister Maria Angeline Jicode. Kumusta man mo diha sa Tehib, sa dapit sa Saudi Arabia. Ano na yung mensahe? Good morning Pastor, watching from down May KSA. Wow, salamat sa Ginoo. Ampingan mo sa Ginoo. Time welcome, makabakasyon mo dire sa kabukiran sa Barangay Santo Niño. Time welcome igsoon by 2026. Welcome ang Matagusa. Ang among presensya bisan kinsa nga muduol nining mga dapit. Welcome ang Matagusa. Bisan unsang organisasyon, bisan unsang title sa simbahan, gi-welcome ang tanan kay ikaw ug ako pinalangga sa Ginoo. Adunay mensahe si Brother Partilo Mingito Garces from Lapu-Lapu. Charles usa nako akong si pastor kay mobalhin ko akong usang ICC sa iyang account nga naa usang cellphone sa office, lahi lang o pangan pastor kay Dave Mingito Garces. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Maria Angeline Jicode. Okay ra gyud mi kaayo pastor. I pray lang mi o i-appeal pastor kung taanton mauli mi buotan gyapon ang among employer. Wow, dili ko na siya kawangon sa Ginoo. Ang inyong tinguha
Ang inyong mga damgo sa kinabuhi hatag ko na sa Ginoo kung ang Dios may maghari sa atong kinabuhi. Itsuan ko ba sa igsoon dapat kanunay mo ila, mo tahod, mo saludar sa pagkamaayos Ginoo. Ano na mensahe si Brother Dave Mingito Garces mauni Pastor Akong Akaw? Hanggang may kinabuhi, hanggang may puso, hanggang may gininhawa. Matod pa sa mensahe sa awit na igsoon hangtod may kinabuhi. Usahay magot ang tao mga igsoon, kana bang kutob lang sa pinulungan. Usahay igsoon diha ma-failure ang tao, mapakyas ang tao. Kanuman, dunay mga pinulungan nga dili nato mabantayan, nga doon natay commitment sa Diyos. Doon natay mga pinulungan nga mo sa atas kinuulod, alagaron ka sa tibok na kong kinabuhi. Apan sa diha nga naanas kaharuhay, naanay mga butang nga naangkon, naanay trabaho nga naangkon, naanay posisyon na angkon, ayay nalimot man sa tag-iya sa tanan nga mga butang. Nalimot man sa tag-iya sa gininhawa nga atong gigamit mataganda. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Silva Ringel. Good morning, Pastor, watching in Tanhay. God bless you always. Wow. God bless you always. Sa tanan nga mga estudyante sa Diaz College, time will come, makabisita ko diha. Adon ako'y amigo diha, si Dr. Corsami. Ako pangumustahon ang akong amigo. Usa to siya kabahin sa kong kinabuhi nga nakatabang sa kong pag-eskwela. Ako may tiguba og daot og tig-ayo atong iyang auto kani adto igsoon nga Mitsubishi. Mayroon to dayon sa pre-palihog o check up ning akong auto. Mauna mga kaigsunan ang mga faculty sa Negros Oriental State University. Gikan sa kong pag-eskwela sa year 2000 until now, dili na ko nakalimtan. Eh sila kabahin na sa akong kalampusan. Dili ko makalimot sa mga tao nga kabahin o tipik sa akong kinabuhi nga nahimo kong successful sa kinabuhi until now and forever. Mao nga dili na ko kalimtan ang mga maayong butang na gikan sa Diyos. Kaya na kong kalimtan ang mga daot o mga baho nga sugilanon sa palibot. Apan dili na ko kalimtan ang bulawahan ng mga pulong na gitisok sa isip katao. Amen ba? May nundan titigi ang mga manindot ng mga pulong gikan sa mga alagad sa Ginoo. O kuhaa ang mga baho nga sugilanon gikan sa palibot aron mahimong nindot ang imong kinatibukan sulod sa imong kasing-kasing kung naunang salabutan. Mahinungdan walay rason nga dili nato alagaran ang Ginoo. Siya ang Dios kang Abraham, siya ang Dios kang Isaac, siya usab ang Dios kang Jacob, ug ikaw ug siya mao ang Dios kanato ug kanatong tanan mga pinag. Dunay mensahe si Sister Rhea Amante from Tanay City. Good morning, Pastor Safri ug sa tanan. Wow, to God be the glory. Ang kadungganan kamayaan nagtulang Diyos Ginoo ang ayan atong Ginoo. Salamat sa Ginoo, walang-wala imuhang koneksyon, Pastor. Wala-wala gyud tinuod ang koneksyon diri nga naka-eksonan. Muna nga basta inaaning orasaha, pero kung sayo pa mga igsoon, medyo nindot ang wifi connection. Munang salamat sa Ginoo. Sumatag ko sa kanato tama kinabuhi. Munang galay ko kami nawa yun mga kaigsoon. Matugpas na kasibo. Nawa yun naputol mga kaigsoon. Apan din sa FM radio, wala na putol mga kaigsoon. Padayon ang atong mensahe. Padayon kita mag-kaigsunan sa ato ang pagpaambit sa mensahe Ginoo. Ari kita manukan sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 versikulo 13 ngadto sa 15. Nag-iskot kinig pagsugi. Muna'y gitawag mga kaigsunan o pagkumpisal. Matod pa sa
sa uban kong mga organisasyon kumpisal kung diri sa ato nga pagtulunan usab pagsugid. Di ba? Unsa man inang pagkumpisal? Pagsugid. Sa diha nga imong isugid ang pagkamaayos Ginoo sa imong kinabuhi mga kaigsuonan. Daghan ug daghan ang mapanalangin. Ayaw tagui sa imong kasing-kasing. Ayaw titigi sa imong panimalahi ang mga maayong butang nga na imong nadawat. Ipaambit na ang mga mensahe ug pasalamati ang Dios. Ang pangutana manggod ikaw ug ako kung makalimot na sa tag-iyas mga butang. Sa wala pa na nimo nadawat, grabe nimong luha, sipon, pagluhod, pangayos Ginoo, hinumdumi, pwede nang bawiod sa Ginoo, anytime mga kaisyon. Ayaw pagsalito sa taas nimong posisyon, ayaw pagsaling nga ikaw ilado sa tibok Pilipinas. Walay tao nga sikat sa kalibutan kung makalimtan ang pagtiya sa tanang mga butan. Daghang mga tao sa tibok kalibutan nga inila karon nibalik pagkamang kung asa sila nagikan. Ibutang sa imong una-unang kasig-kasig mga pinangka. Inyong ubos nga lagan nining mga David kanunay nagsilsil kung nagpahinumdum sa mata ko sa kinabuhi. Ayaw kumpiyansa ni ining panahon na. Usa sa atong amigo mga kaigsunan kanunay nagrimahin, pastor pag-amping kanunay. Yes, ang pag-amping naa sa tao, apan titigan ta kanunay, ampingan ta sa pagkamaayos Ginoo. Niingon ang Salmo 23 versikulo 5. Bisan taliwala sa akong mga kaaway, giandaman kita og pagkaon. Atong hinumduman, taliwala sa mga kaaway sa kalisod, mga kawaladon, balatian man, problema nga moabot sa imong kinabuhi, hinumdumi, padayon nag-atiman ang Ginoo kanimo. Mga OFW nga naakaroon sa nagkalain-lain dapit sa sakop sa Saudi Arabia, ampingan ug tigdigan mos Ginoo sa iyang pagkaamaayo until nga mahuman ang inyong kontrata, magpabilin ang inyong mga employer nga maayo ngadto kaninyo kung ikaw ug ako mukupot sa saad sa Dios mga kaigsunan. Adunay mensahe si Pastora Imogen Goodnight gikan diri sa Riyadh, KSA, of I have blessed and have a blessed morning Philippines. God bless us always. Wow, salamat sa Ginoo sa imong mabulokon nga mga mensahe, Pastora Imogen Candelario. Pag ang Ginoo magkamping sa matabusa, labi na sa imuhang mga kaubanan, tungod kay 5 na lamang mo diha nga nabili niyatong mga panahon mga kaigsunan nga gihatod minghatod ko ninyo sa airport ni atong minglabay nga January 2024. Ang atong usa ka amiga mga kaigsunan, si Ma'am Maria Mulie nga taga Viho, Palanas, nga atong gitagbo kami ato ni atong Agosto 1 diya sa airport. Una akong gipasalamatan ang Ginoo nga nagamit ang Dios og tao nga bulawanon kasing-kasing nga makatagbo sa ilang mga panginahanglan. Talagsaon nga tao nga sama nini. Dili basta-basta mga kaigsunan nga mopuot sa iyang personal nga kwarta aron makalukat og tiket ang usa nga OFW gikan sa Saudi Arabia. Ug dili kini malilong even diha sa barangay Beho, Palanas, Tanay City, Negros Oriental. Dili sab sila makamahay nato igsoon tungod kay mismo minghatag tag panahon sa maong nga amahan sa maong nga barangay. Igsoon sa atong kinabuhi dapat doon na tayo gitawag respeto.
Muna tayo gitawag respeto, paghatag o panahon sa pangamahan sa nagkalaing-laing nasod sa tibok kalibutan. Muna'y pinaka-importante karon. Apan sugo lang palang lungon. Daghang mga katawhan nga walay respetar kay nagtuo man sila, sila ray makamao. Hello. Nagtuo man nga sila ray manggialamon sa tibok kalibutan. Sila ray may nagtuo mga kaigsunan nga sila ray makahimo sa ilang gusto o ilang kagustuhan. Wow. Apan hindumi na si Kristo sa imong kinabuhi. Ikaw o ako kung andam ka magpagamit sa bulaton sa Ginoo. Ayaw lantawa ang imong pagkayanong pagkatao, lantawa ang pagkamaayos Ginoo. O ready ang imong kasing-kasing nga mulawanon nga mo sakripisyo mo hago para sa imayas Ginoo. Ginoo dili maunay tinuod igsoon. Maunga sa ato nga hiding ug atong topic karon sa diha nga imong isugid ang pagkamaayos Ginoo, daghan ang mapanalangin. Ura bisa. Ayaw isugid ang mga baho. Even sa imong pamilya mga igsoon, doon na magoy sitwasyon, even ang imong pamilya, unayon ni mo saway. Unayon ni mo panugid pagmariti sa silingan, ang akong bana mauni mauna, ang akong mga anak mauni mauna. Wala ba ta makahibalo mga igsoon? Ikadunay i-challenge ang usa ka bata, bisag dili siya kamao. Madasig ang usa ka bata nga numan. Kung imo sing inyo nga, wow, nindutan ni mo aginak. Mayo kang mo drawing. Di ba magsigig drawing ng bata? Usa sa among anak diri maigsoon nga ikaduha, nadasig pag-eskwela. Ganun man mao manay atong gibuhat isip amahan. Mo appreciate sa mga butang. Mo appreciate sa trabaho. Pero doon na po tayo pagsaway panalagsa. Amen ba? Dili kay kada adlaw ka mangisog, kada adlaw kang nasuko. No. Maguwag tanag sa mo. Una sa akong kinabuhi mga egso, ingon na ako mga estudyante, pila na ibong edad sa'yo? Ito doon na 50. Pura magkadesi pa. Anak pa. Pero nakasabot na ko mga egso. Kaya kita mga kaigso na nakabalot na kung unsaon pag-appreciate sa usa ka bata. Mao nga ikaw o ako, ang sikreto kapag pangalagan sa Ginoo, ayaw si paghukumoy. Otro po kang hulukman. Ayaw pagpasigar mo sa imong abilidad sa silong sa kalibutan. Kaya naapay mas labaw ni mong abilidad, mao ang Diyos. Pasalamatan, pasinundan hinuon ato ang Ginoo, nga ikaw o ako, gipiyala ni ining tanan. Even sa social media, grabe mga pandarot na, nasagdaan sa mga nato. Kaya mga tao mananaot mga kaigsoon, bubalik nagyan po na nila. Hinong-dumi mga igsoon, ang risbak, grabe kayo. Salamat sa Ginoo mga kaigsoon. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni VMF Guardfield. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir. Guardfield, mga kaigsoon na nagwasusap sa atong programa. Ito na sa mensahe. Good morning, Pastor, o good morning sa tanan na nagwas sa Facebook Live. Ato naming basahon, unsa ning pagkumpisal, pagsugit, pagsumbong, is not only mga kaigsunan sa laing grupo, mao man ni sige tawag og kumpisal. Pero sa ato nga basahon karon unsa ning kumpisal, pagsugit. Sa diha nga ikaw ug ako imong gisugid ang pagkamaayos Ginoo igsoon, daghang mapanalanginan. Wow. Atong basahon at an-aw ra gud sa ikaduhang Korinto kapitulo 9. Bersikulo 13 ato sa 15. Sa diha nga imong isugid ang pagkamaayos Ginoo, daghang mapanalanginan. Si Bro Virgil ni Pastor, wow, kumusta mo diha sa Sikihor? Pangumusta ko ni Pastor Brawley duha Ilungsod o ni Pastora Roslyn.
Kumusta mo diha? Time will come, magbisita ko diha sa inyo nga. Kay manuroy ta sa balik sa Bandilaan. Inyong ubos nga lagad dinhi sa Santo Niño Tanay City, dinhi sa Balog. Niato mga panahon na mga 9 months pa lang ko diha sa secure. Manya ming resign ko sa akong nga trabaho. Tungod kami focus ta sa FM radio. Niatong last year isa. Ning balik ta pagtudlo sa inyo university, sanglit gidawat masabta. Diin tagikan kani adto Ikson. Salamat sa imong kinabuhi, Brother Bro Bergel, gikan kayo sa secure. Dili na ko ikalimtan ang inyong pagkamaayo na itong mga panahon na until now and forever. Sa mga panalangin nga inyong ipaabot sa inyong amigo o sa atong mga kaubanan ni atong mga panahon na wala namin nalungag. Hello, saludo ko sa inyong mga kasing-kasing. Dili na ko ikalimtan ang mga katawhan na nakahatag o maayong pagtagan. Ming-share o panalangin nga naangkon nila sa dini sa silong sa kalibutan. Maunay mga bulawanong kasing-kasing. Manang kami ato maingson, sige kong gabalik-balik diha sa ospital sa Sikihor. Kunya katong motor na mo, mga kaingsunan mo kalit at kapawon. Na doon ay problema sa karburador, mga ingson. Doon ay minsahi si Brother Garfield from Sikihor. Okay ra pastor, nagpadayon ra gihapon sa pag-alagad sa atong buhi Dios, pastor. Wow! Padayon sa nasugnan nga trabaho niya sa pagtangalagad siya. I declare blessings mata ko sa kaninyo. Nasayod ang Diyos sa inyong gihimo. Nasayod ang Diyos sa inyong bulawanong kasing-kasing. O pili na ikalimtan ang mga maayong na himo sa tao at tugbangan sa Ginoo. Hinumdumi mga igsoon, atong hinumdumuman na sa diha nga atong isugid nga maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Daghang mapanalangin. Wow! Daghang mablis. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Siam, Brother Siam, Sonikar, sa tubang ito nga igsoon. Maglis matag litog ani mga kaigsunan doon ay mga bago karon na aming sulod sa ato nga programa. Maayong buntag ka natong tanan. Ato na ning basahon igsoon. Ako orang monitoron ang maong monitoring mga kaigsunan sa ato nga cellphone. Although ang atong cellphone, hindi man ni akong cellphone is akong anak. Anya mao na ang akong account, na ay account nako sa computer, naara diri sa computer ang akong account nga mas daghan ang ato nga mga kahigalaan o gigala. Account man ni sa ako ang anak maigsoon nga atong DJ Jane. Ato ning ihatag kaniya ang panahon alang sa mga greetings unya sa nakapalibot ini sa Shine FM 95.3. Ato na ning basahon maigsoon, tan-awa ra ko ningon diri. Og tungod sa kamatuoran, og tungod sa kamatinud-anon sa inyong pag-alaga, tan-awa ra ba? Atong isugit, atong ikumpisal, dili lamang sa pagtulunan nga ikaw mo kumpisal. O sa manay ng kumpisal pasol, pagsugit. Hello. Pag-discuss, pagpaambit sa mensahe, gikan kami mo ngadto sa uban. Sa diha di ay nga ikaw gipanalanginan, isugid ang maayong mga butang. Di kinahanglan maigsoon ayaw tago isunod sa imong kinabuhi ang mga maayo gikan sa Ginoo. Kay mas daghan pang mo glorify ngadto sa Ginoo. Tanawa na gud ningon diri. Ug tungod sa kamatinud-anon sa inyong pag-alagad, daghang magpasidungog sa Dios, gumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita, mahitungod kang Kristo ug sa inyong pagkamanggihatagon kanila o sa uban pa. Wow! Unsa di ay giingon sa pulong sa Dios. Sa diha nga ikaw di ay manggihatagon sa imong isig ka tao. Sa diha nga ikaw di ay mo paambit sa blessing sa uban.
diha maabli ang katawhan nga naa di ay Ginoo sa imong kinabuhi. Wow! Apan kung selfish kang dako, bisag dili imuha, imong giangkon, ayay, ilasan man ang mga tao, labi nagmakabalo. Muingon man ang may igsoon, patabog lamang na silang pangangkon, dilibi na ilaha. Murag ilaha, murag sila mo'y naghago, sila mo'y nagpasingot, bisag dili, ilamang uwato ng mga tao, di ba? Tinoo dili, munang ayaw limbungi ang uban. Ayaw pagpasigarbo sa dili ni mo hinaguan. Doon ay mensahe si Brother Walford from Sikihor, amin. Tinood ba ko na? Ako igsuo sa akong kinabuhi, maulaw kong buangkon sa dili na akong ipasingutan, oy. Maulaw ko sa trabaho nga dili akong trabaho niya akong giangkon. Ayay, watay angay ana. Apan sa diha ay makita sa Dios, diha mapamatud-an nga ikaw sincero nga nangalagas sa Ginoo, sa diha nga ikaw mo paakit sa panalangin gikan sa Ginoo nga gipiyal sa Ginoo kanimo. Mo nay tinuod. Daghan na bang mga tao katilingban Luzon, Visayas, and Mindanao nga kusog mangangkon bisag dili ilaha. Nya kana ra bang kusog ay mangangkon maigsoon kusog sab nang manaot. Hello, tinood dili. Pareha ra binas pasiaw maigsoon mag-una-una jud ko pangyobit pastor kay hadlo kong kayubitan. Pasiaw ra na pero butat mi na mga igsoon. Apan ang tinuod nga sincero nga tao, mukogi na, mo trabaho na, mo hago na, mo pasingot na, ug mo pahambit sa tinud-anay nga panalangin para sa uban. Hello. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi from Bulobindoy, Negros Oriental. Kining atong amiga mga kaisunan, kining ato ang viewer mga kaisunan, ano sa manika magtutudlo sa public school mga kaisunan. Unang atong pasalamatan ang Ginoo. Nabisan unsa pa man ang ato nga naangkon natatunda ng profesyon din sa silong sa langit iksoon, dili ang ayan atong ikapasigarbo, kung dili ang atong ikapasigarbo na maayo ang Ginoo. Kay ang tinud-anay nga nangalaga sa Ginoo dili na magapugong sa pag-share sa panalangin nga ilang naangkon, nganuman gusto man na sila nga kung ikaw makasabot maisot ato ning ibutang sa atong una-una. Sa dihang ikaw mo adto sa sulod sa simbahan ug imong isugid ang tanan, ikumpisal. Ayaw ikumpisal sa pagtulunan, ayaw ipagkumpisal sa tao, kundili isugid ngadto sa Ginoo. Wow! Gikinahanglan sa pagsulod sa simbahan, hindi ang imuhang kinabuhi. Kay diha kung hindi ang imong kinabuhi, wow, mapuno ka sa panalangin sa Ginoo. Kay kung punong-puno ka na, wala na'y kabutangan, wala na'y luna sa imong kasing-kasing kung naunang salabutan, even ang mensahe sa Ginoo nga gusto unta na mapuyo sa imong kasing-kasing. Mao nga anytime mga igsoon inyong ubos nga lagan, nagdasig kanunay sa matag usa. Kung sa giingon dire, ako kaning basahon pagbalik. O tungod sa kamatinud-anon sa inyong pag-alagad, ikaw ug ako ragyoy nahibalo niini, ug matinud-anon ka ba atubangan sa Ginoo. Diha ang insaktong ebidensya sa tibuok katilingban ug sa tibuok katawhan nga ikaw nagmatinud-anon kung uswagon kas Ginoo. Makugang ang tibuok katilingban, masyak ang tibuok kalibutan nga moingon nganong siya may gihatagan ni anang katungdanana, nganong dili man ako nga mas maayo pa man ko kay kaniya. That is comparison. Apan hinumdumi, wala naglantaw ang Dios sa imong pagkahamugiro.
kung dili naglantaw ang Dios sa kinatibuk-an sa bulawanon nimo kasig-kasig hunag sa labutan kay andam kang mo sacrifice, andam kang mo antos, andam kang mo pasingot, andam kang mo hago mga kaigsunan para sa trabaho, para si Mayas Ginoo. Pero kanang mga taong may ragsulti, may nagmohago, may nagmulakaw, may nagmosakripisyo, pasulti perting maayo ha. Hello. Ang tinud-anay nga pagserbisyo, makita ang resulta sa imong kinabuhi. Makita ang ebidensya, atubangan sa katilingban, atubangan labaw sa langit ng tang amahan, nga mo'y tag-iya sa tanang mga butang every time mga kaigsunan. Ginoo dili. Bisag dili pa mo mutuo, base sa balang kasulatan nga itong gibasa ni matahon nga kabuntagon karon. Ingon dili, og tungod sa pagkamatinud-anon sa inyong pag-alagad, daghan ang magpasidungog sa Dios kumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita mahitungod kang Kristo og sa inyong pagkamanggihatagon kanila og sa uban pa. Grabe. Mumangani mga igsoon kung gibati kag kaluoy sa imong isilingan sa imong gisikataw di gyud ka makapanamas-tamas og daot nga mga sugilanon. Kagwagani kay kasing-kasing maigsoon mag-una-una pa kag isyo. Mahitungod kang Kristo og sa inyong pagkamanghatagon kanila og sa uban pa. Versikulo 14. Ingon diri, busa uban sa dakong paghigugma. Grabe. Mag-discuss gani tag paghigugma, dako kay ng diskasyon, taas kay ng diskasyon. Busa uban sa dakong paghigugma. Mag-ampo sila alang kaninyo tungod sa talagsaong grasya nga gipakita sa Dios kaninyo. Mag-ampo ang matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo, even sa kaaway mag-ampo na. Iblis ang akong mga kaaway, o Diyos. Ayaw ipanghimaraot. Ginoo dili. Pero sa mga tao nga wala kasabot sa minsayas Ginoo, ayay, kanunay ng manghimaraot labi na silang kontra. Manghimaraot magani sa social media. Manghimaraot magani sa katilingban, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kay gusto nga sila ray ilhon nga insakto mga parasiyo bagbuot. Tanawa ragot ang mga parasiyo kami adto mga igsoon sa panahon ni Jesus. Bisan sa sulod sa simbahan gisunod-sunod si Jesus aron sila mo'y pamatud-an. Tanawa ratong ilustrasyon sa Good Samaritan. Kung ikaw ug ako nagbasa kag kasulatan mga igsoon, di gyud ka mahitabong maiskam. Di gyud ka maiskam sa balaang kasulatan. Kay magbasa man ka, maminaw man ka sa mga mabulawanon, mabulokon mga minsay gikan sa balaang kasulatan. Hello. Unsay giingon diri sa 14? Ato ni basahon. Busa uban sa dakong paghigugma, mag-ampo sila. Imo bang giampo ang imong kaaway or imo bang giampo nga madahaot ang imong kaaway? Iblis. Panalangin ni sila. Apan kung dili gani na imong mahimo, mo ingon diri ka, patya na sila Ginoo kay ako na silang kontra. Ayay, asa man ang imong gugma? Si Jesus mauban ay gihimo. Ang naghimaraot siyang mga kaaway kanunay. Pero kanunay siyang nagpaambit sa pagkamaayos Ginoo. Diba? Busa uban sa dakong paghigugma, mag-ampo sila alang kaninyo. Mao hinungdan sa inyong mga pag-ampo, mga ayodang mga pag-ampo sa inyong kubos nga alagan until now. Nia o nia ang inyong kubos nga alagan kanunay nagpaambit sa pagkamaayos Ginoo sa atong kinabuhi. Nasayod ko dili lamang ko sa ka-FM radio nga naminaw ni ining matahon nga kabuntagon karon. Ang atong oras alas 6:24 na sa kabuntagon. At hindi panayon, Exxon. Ingon ang versikulo 15.
Pasalamatan nato ang Dios ni ining bililhon kayong gasa. Wow! Di ba bililhon nga gasa? Nga ikaw ug ako gihatagan ug akong pribilehiyo kikas Ginoo. Ayaw himo ang ordinary ang bililhon nga gasa nga gikan sa Dios sa imong gihatag, gikan sa Dios ngadto kanimo. Unsa may mga gasa nga gihatag sa Ginoo kanimo. Wow! Mga gasa sa kinaadman kahibawo nga naa nimo karon. Talagsa una nga wala na sa uban. Ang pini na igsuon ug alimahin sa imong isig nga tawo. Labaw sa tanan ngadto sa Ginoo. Ingon ang Hebreos kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 16. Paglig-on sa pagtuo kay adunay pangulong pari. Insa man kaha ning giingon diri maigsoon adunay pangulong pari? Yes, of course. Sa tibok kalibutan dunay daghang mga pari, dunay daghang mga pastor, dunay daghang mga ebanghelista, dunay daghang misyonary. Pero ato ning basahon og kinsa ning pangulong pari nga maoy pinakapangulong pari dinis tibok kalibutan. Dili si bishop, dili si apostol, kundi atong basahon ang kasulatan og kinsa ning pari nga atong pagabasahon. Doon na may Biblia, Hebreo anon kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 16. Magbasa gyud ta igsoon aron ta dili maiskam. Basahon na to ang kasulatan. Ingon diri mga igsoon sa bersikulo 14 ngadto sa 16 sa kapitulo 4. Akong basahon kung kinsa ning gihisgutan dinhi sa pulong sa Ginoo. Ingon diri mga igsoon. Akong basahon mga kaigsonan sa bersikulo 14 sa Hebreos kapitulo Hebreo anon bersikulo 14 ngadto sa 16. Tanawa ra gud og kinsa ning pari nga gimension diri. Ingon diri. Busa lig-onon ta ang atong pagtuo. Wow, doon na pa kay pagtuo. Kung doon na kay pagtuo, i-illustrate mga kaigsunan sama sa liso, kagabay sa liso sa mustasa. Perting nindota. Pero kasagara mga pinulungan sa tibok kalibutan dako, kaya kong pagtuo, pastor. Kung maingon gani kang dako kayo, dako pas kalibutan, yes. Hinumdumi maigsoon, barugi ang imong pagtuo sama sa usa ka dalagita. Nasulod sa 12 ka tuig ang iyang pagtuo, okay na nga makahikap sa kupo ni Jesus, mamaayo na siya. Pagkanindot paminaw. Kung ang imong pagtuo doon na po'y pagbuhat. Kay kung ang imong pagtuo walay pagbuhat, may pay ang demonyo nagtuo nagpangurupa. O nilisod. Di isang unsaon. Busa lig-onon na ang atong pagtuo kay doon na kita'y pangulong pari. Ayay. Kinsa maning pari nga giingon diri. Ano na tay pangulong pari nga halanggon nga atuan sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus. Klaro dili. Klaro kayo. Atong isugit ang pagkamaayo sa Ginoo kay duna tay pangulong pari nga tuas kahitasan diha sa presensya sa Dios nga mao si Jesus. Unsa may giingon diha mga kaigsunan sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, wala nay lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit nga arang makaluwas sa atong mga kalag, mao na si Jesus. Wala nag-ingon ang Biblia pinaagi sa imong pundok, pinaagi sa title sa simbahan, pinaagi sa denominasyon, diin ka nagpasilong karon maunay mo dala sa imong kaluwasan, kundili ang mudalas kaluwasan imong maigsoon. Mao lamang ang Jesus. Kay siya naas presensya sa iyang amahan nga mao ang Dios. Kinsa man ang Dios, mao ang nagpadala ni Jesus dinis kalibutan aron pinaagi ni Jesus makita ang dagway sa Dios. Ikaw ug ako nahibalo ba ka nga imong dagway sama sa dagway sa Ginoo? Wow,
ampingi ang imong hitsura. Ayaw yung biti ang imong kaugalingon. Ay ang imuhang pagkatao dagway nas Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Cavite City. Salamat sa inyong love likes, sa inyong pag-likes, o sa inyong pag-share nining ato nga programa. Hinungdumi mga igsoon, even sa profile, usog-usogon ang hitsura. Unsa man maulaw mo sa inyong dagway. Kung naulaw mo sa inyong dagway, kung pangandoy dinis kalibutan, apan nakalimuta, kung asan tagikan, kung asa matagikan, paulita, kung asa mata nagagikan. Apan hinumdumi ang imong espiritu mo balik kung asa manigikan, gikan kinis Ginoo. Ang sa magiingon sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, ang abog mo balik sa abog, o ang espiritu mo balik kung asa gigiganan, mao ang tag-iya, mao ang Ginoo. Mao nga sa dagan sa kalibutan dinis, inalom sa langit, kung unsa man ang imong probidad karon, ayaw nag-ipasigarbo sa imong silingan, ayaw nag-ipasigarbo sa tibok kalibutan, ipasigarbo hinoon nga maayo kayo nimo ang Ginoo. Kay maayo man ang Ginoo, dili gud ka kapugong sa pagpaambit sa mga maayong butang para sa uban. Hello. Sa atong amigo mga kaigsunan, nabagpo palabang natong na amigo, wapay bulan, matod pa niya, pastor, nakaagi na kong pagka-bilyonaryo. Daghanan kong mga condominium sa Maynila. Diha sa silang, kung asa ang mga negosyo na ako, pero dili na ko hikalimtan ang pagkamaayos Ginoo sa kong kinabuhi. Kay dili ko magbalon nga tuslugnanan, bisan ko sa kadako, iksoon. Akong balonon ang presensya sa Ginoo, kay pinaagi ini, mag-glorify na ko ang Diyos. Grabe. Kung inana pa untag prinsipyo sa tanang taos kalibutan, pagkamindota. Ang problema, magod na may kontrabida. Dili sa manindot ang salida mga igsoon kung walay kontrabida. Kung nagmahinumdaman nato ang salidang kardo mga igsoon within 6 years, unom katuig wa pa na human ba sige balik-balik, daghan ba nag-asawa na nag-away while nag-atubang sa TV, daghan na nga high blood ni atong salida ha, daghang mga TV na naguba, gi-off ang planta mga igsoon kay naglagot lagi, walay nahimo kining mga tawhana, perte ng luya ni Cardo ning laban magani ka nga nagkatawaran na sila silang salida. Apan wala ni mo na karon non kapitulo 4 versikulo 14 ngadto sa 16 wa pamatang mahuman kinsa ning pangulong pare. Usbon ako sa pagbasa, daghan yung maligsan ning bersikulo. Kinsa si Jesus? Siya ang pangulong pare nga dili sama sa ubang mga pare nga way kasing-kasing. Pasangil pa nga si Ginoong Hesus mga igsoon, si Jesus palahubo agi sama kanato apan wala gayud makasala. Nakasala si Jesus wa. Kay ang iyang gibuhat mga igsoon nag-agar sa iyang amahan nga nagpadala niya dinis kalibutan. Ikaw ug ako nag-agad ba ka sa plano sa Ginoo? O imo harang kaugalingong kagustuhan aron ka musikat sa katilingban? Hello. Kita magpanukos sa pagduo sa trono sa Dios. Pero usahay ang tao magduo sa trono sa Dios. Kaya nga naman, batik magbatasan, batik magkasing-kasing, guba maghuna-una, nag-una man. Moingon man na, maigo na sa kuan ni ay. Kung maigo mo mang igsuon, di mo undan ta sa atong gikaiguan. Buondang tas kalihukan sa kalibutan, aron ta dili maigo sa balang kasulatan. Mao man ay solusyon. Kay kung ikaw ug ako nagkinabuhi sumala sa balaang kasulatan, di bang ka mga igo?
Kung nagkinabuhi ka, sumala sa kabubuton sa Dios, di ka masakitan, malis malipay pa ka. Pero doon ay mga tao nga makadungog sa minsayes Ginoo nga maigo malipay. Nguingon man sila nga igsoon, salamat sa nato ang kaluoy o grasya nga atong gikinahanglan. Grabe no. Naa sa Dios ang grasya o kaluoy nga imong gikinahanglan o akong gikinahanglan sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Grabe sa. Unang ikaw o ako igsoon ang dili utang na pangulipas. Matod pa diri sa Isdra mga kaigsuonan, si Isdra mga kaigsuonan, iyang gihimo naghilak siya, nag-ampo sa Dios. Nagpatulo siyang chipon og luha sa diha nga nakita sa katilingban sa mao nga dapit ang tanang katawhan diri sa Isdra mga kaigsuonan kapitulo 10 bersikulo 1 ug unsay gibuhat nila. Unang diha sa simbahan mga igsoon gahi patas gahi. Di ganit ta mo praise and worship, dili ganit ta mo himaya glorify mga igsoon gahi ay mutulo nitong luha. Kay man mas daling mo hilak tas mga problema. Mas daling mo hilak ang atong huna-huna kasing-kasing sa bugat nga mga problema nga moabot sa ato ang kinabuhi. Apan diha sa presensya sa Ginoo, mas kahi og kubol pa kay ikaw ug ako wala katugkad sa pagkamayos Ginoo. Apan sa dihang ikaw nakatugkad nga maayo di ay kayo ang Ginoo. Dili ug dili ka kamatmon nga mintagas ang luha sa kalipay diha sa pagpasalamat sa presensya sa Ginoo. Ingon diri mga igsoon, samtang naghilak si Esdras nga nagampo naghapa atubangan sa templo sa Dios. Ikaw ug ako igsoon nahimo ba ninimo? Og magbarog lang ka even sa praise and worship nagkitoy-kitoy ra ni mga igsoon kining tiil igsoon maglugos kani og lugso. Apan hindulumi si Esdras usa ka ilado mga kaigsunan sa katilingban. Unsa iyang gihimo? Makahimo ka kaan ini? Makaingon kong maigsoon may pay Muslim ay maghapa pa sa ilang gituohan. Ngayon ako maigsoon sa ilang gituohan kay maumato na ilang gituohan. Ikaw unsa may imong gituohan karon? Ako unsa may imong gituohan? Tinuod kaha ng Dios. Ingon dire mga igsoon. Samtang naghilak si Esdras nga nagampo naghapa at ubangan sa templo sa Dios. Nga nagsugit sa mga kalapasan sa katawhan sa Israel. That is kumpisal. Iyang gisugid at ubangan sa Ginoo. Naghapa diha sa templo sa Dios. Ug naghilak, nagbako. Iyang gisugilon ang sala. Gisugid sa mga kalapasan sa katawhan sa Israel. Minuol kaniya ang dagkong pundok. Grabe. Sa diha nga gibuhat ni Esdras ni anang mga panahon na dito sa templo sa Dios nga nagapa. Iyang gisugilon ang kalapasan sa katawhan sa Israel. Iyang gipatagasan og mga luha. Ikaw ug ako nahimo ba ninimo? Or mitagas ang imong luha sa mga problema karon nga dili na nimo kaya? Apan sa panahon nga maayo patag kahimtang, wala na gani tay panahon para sa mayas Ginoo. Ayaw paabot na nga atong gininhawa makabsan dinhi sa silom sa kalibutan nga dili ganita kapatakas bisan gamay luha diha sa presensya sa Ginoo. Unsay giingon diri? Minuol kaniya ang dagkong pundok sa mga kalalakian, mga babae, ang mga bata gikan at tanawa na ko. Gikan sa tibuok sa Israel og nanaghilak usab sila. Grabe. Diha na feel ang Holy Spirit. Diha na feel nga dunay presensya sa Ginoo sa diha sa gibuhat ni Esdras ni atong mga panahon na nimiadto diha sa trono sa Dios og naghapa og nagbako og minghilak. Mingduol og minguyog kaniya
ang pundok sa mga kalalakian, ang pundok sa mga kababayenan, ang pundok sa mga kabataan, nagdaig sa pagkamayos, Ginoo. Grabe. Gisugid nila ang ilang kasaypanan. Gisugid nila ang ilang sayop at tubangan sa Ginoo. Daghan kay mga pundok karon. One seed always seed. Sa diha nga nadawat na nila ang Dios kanunay na silang sigurado. Sigurado. Sigurado ka ni balik ang misyon. Bisan ang imuhang kaugalingong pisikal nga bahin, imurang hinay-hinay o patay. Ingon ang Santiago, mga kaigsunan, Kapitulo 5, versikulo 16. Pagsugiray kamo sa mga sala. Hipokrito ramagon ang tao, mga igsunan, kung wago kay sala. Sure kang awa ka makasala, na makasaway na magani kas mga butang sa uban. Di na ba yun, mo ilagag leader, mga igsoon. Katawaan mo ng uban ng kalisod, katawaan mo ng mga butang sa uban, na kayo mo butang, nindot kayo. Mga genuine. Ako igsoon, masakitan di sabta. Dili mata psychology ang pagkatao, dili mata filosofiya ang pagkatao. Pero sa iyo na kain tao, sabton, umiyaga-yaga ba na o dili? Mga dili ta kayang uwaton sa katilingban, kay dili mauwat si Jesus sa imong kinabuhi ison. Kung naa si Kristo, naa si Jesus naghari nimo, dili o dili ka kayang uwaton. Even sa tibok katilingban, kay naa si Jesus sa imong kinabuhi nga mapinagiyang naguna sa tanang desisyon o sa tanang plano na imong giplano para sa Ginoo. Hello, ayaw limbongi ang imong kaugalingon nga makalimbong kamo kung nagtuog nga makalimbong kamo atubangan sa Ginoo. Kung unsay inyong gipugas, mauusab na'y anihon. Ibutan sa itong kasing-kasing kung na nagsalamutan. Ingon ang Santiago, ato ning basa. Mao nga diha sa simbahan, kung hipokrito lang kaayo ang tao, di na kapangayo pa sa inyo. Di mo ingon man na sa ito, kasi ikino'y kakasala, brother, sister. Sure po kang wag yung kakasala. Nabisan pa man gani sa imong una-una, nakasala na ka. Hipokrito ra kag sabot hinoon. Mga bakhakon na ba mga igsoon ingon ang revelation, ingon ang pinadayag, di ra ba yun na kama sulod sa kingharian sa langit. Ingon ang versikulo 16, ato ni klaro. At tanawa ra ko dire mga igsoon. Santiago Kapitulo 5, versikulo 16. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala. Tanawa ra ko diri. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala, that is kumpisal. Pagsugid, pagsulti, pagbatbat sa mga sala. Wow. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala, o pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahipuan. Apan hinundumi, dili ka mahimong mamatarong atubangas Ginoo kung ikaw mismo dili mo sugilon sa imong mga kalapasan atubangas Ginoo, kay ikaw hipokrito. Kanang tao mga kaigsunan na kanunay lang nag-angkon nga insakto, sure ka dili ka hipokrito. Di gani ka maminaw sa sadisyo sa uban, nga kaayuhan sa katilingban, sa man dahil pagtuoan na may sunong sa man dahil pinulungan ng atong ibutang anak. Dili na tigpakaroing nun, di ba tigpakaroing nun? Munang siguroon na to ang atong pagpangalagan. Siguroon na to ang atong pagserbisyo, atong pangkas Ginoo. Kung sa iingon diri mo igsoon, ato ning basahon. Usa pagsugiray kamo sa inyong mga sala, o pag-ampo alang sa usag-usa. That is our obligation, na ikaw o ako mag-inampuay dapat. Dili kay mag-inampuay o dinautay.
pagsugiray kamo sa inyong mga sala, o pag-ampo alang sa usag-usa. Wow! Pag-ampo alang sa usag-usa. Aron kamo mga ayo. Dili tay mga mahimong mga maayo. Dili ta mamaayo mo igsoon o dili ta makaampo sa uban. Ang problema mo igsoon kung imo kung giampo nga madaot imong silingan, madaot ang imong sikyataw, ay. Di ra ba yun na malilong atubangas Ginoo. Wa pa'y klaro ikaw unyay madaot. Klaro dili. Ayaw na bata. Kung gipanamastamassan ka, kung sa may giingon sa Biblia, iampo ang nagpanamastamas nimo. Iblis ang mga tao nga kontra nimo. Kaysa diha sa imong gibuhat, napamatud-an ka nga naay Kristo sa imong kinabuhi. Dili sa iyong ang Biblia. Kung dili ang Biblia, nagtug-an kanimo, nagtug-an kanako, aron ikaw ug ako, naa kanunay ang presensas Ginoo. Unsa may timailhan adunay presensas Ginoo, makahimong mo pailog, makahimong mo paabot sa insaktong panahon sa gitagal nga gitagdang panahon. Wow! Makahibalo nga mo dawat sa kahimtang nga naa karon ikaw ug ako nagkalain-laing sitwasyon o kahimtang nga gihantay ang Ginoo dinhi sa silong sa langit. Dili na to ikumparar kanunay ang atong kinabuhi sa uban. Nga moingon ta, nganong gidato man sila Ginoo, nganong imo man silang gidato, nga ako mas labaw pa man ko nila ug abilidad. Ayaw. Ayaw ikumparar ang imong kinaadman sa imong silingan. Ayaw ikumparar ang imong kahibalo ngadto sa uban. Ikumparar nga maayo kayo ang Ginoo ug ipahari sa imong kasing-kasing sa una-unag salabutan nga ang Ginoo maayo. Kanunay kanimo. Kasi diha nga igsoon imong kining pagabuhaton, malipay ang Dios. Kung sa diha nga malipay ang Dios, tagaan ka sa bisan unsa namang panginahanglan. Wow! Ingon diri mga igsoon, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan, inig-ampo nila. Usa ni ana si Elias. Ato ni ipadayon ang bersikulo 17. Si Elias sama kanato apan siya mainitong nag-ampo nga dili unta muulan. Ug wala dayon muulan sulod tulo ka tuig ug tunga. Klaro dili. Kinsay nag-ampo? Si Elias. Kinsa man si Elias? Mataw nga matarong atubangan sa Ginoo. Kaya may ingon ang Biblia, ang mga pag-ampo sa taong mga matarong, dakog kahimuan init-ampo niya. Kaya ang tinuod nga matarong atubangan sa Ginoo, dili na kanunay nagpasigkarbo siyang kagulungon, kundi nagpasigkarbo na siya kanunay nga maayo ang Ginoo. Wala na siya magpag-arbo sa iyang kaugalingong mga butang nga iyang nahuptan. Wala siya magpanghinambog nga ang iyang mga butang mas dindot pas ubang mga butang, kundi ang iyang gipasigarbo nga siya gipilan sa mga butang nga wala sa uban tungod kay maayo ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Hinumdum ug ayaw hitalumti ang Dios nga maayo kanimo. Ug sa diha na ikaw mag-ampo, dako ning impact at ugbangan sa Ginoo ug ang Dios mo gamit kanimo ug diha masyak ang tibuok kapilingban nganong ikaw ug ako may ipialan sa katungdanan nga wala man ko. Hello. Ang gihulat sa Dios ang imong atensyon, ang imong paghago, dili ra ba dalag maila-imagine mga igsoon. Dili ra ba na dalag istorya o ba di tayo gihago. Ingon diri mga igsoon, tanawa na to. Ang pag-ampo sa taong mataron, dakog kahimuan. Si Elias sama kanato apan siya mainitong nag-ampo nga dili unta muulan. O wala dayon muulan sulod sa tulo ka tuig ug tunga.
Og unya nagampo na usab siya nga muulan unta ang langit ug mububo sa iyang ulan ug ang yuta nihatag sa iyang amo. Wow! Last nga mga bersikulo. Ingon ang bersikulo 19. Mga igsuon kun unsa kaninyo may salaag gikan sa kamatuoran ug may makapahibalik kaniya angay ninyo masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadaotan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Ikaw na ug ako, kung ikaw naa sa kinabuhing Kristohanon, even only one person nga imong madala diha sa tiilan sa Ginoo, nag-illustrate na kapalit na sa imong kinabuhi at ubangan sa Ginoo. How much more kung mahimo kang leader sa katilingban, mahimo kang leader sa simbahan, mahimo kang pangulo sa tibok kalibutan o sa tibok Pilipinas, ug ikaw gihimo ni anas Ginoo, daghang mga tala nga mosurrender mo ilas Ginoo, hinumdumi ang giandam sa Dios para kanimo ug para kanako, dili lamang kay mansyon kundi koronang kadaogan, kinabuhi mo'y katapusan nga dili nimo kabayran sa bisan unsang butang nga dinhi sa silong sa langit ug sa ibabaw sa kalibutan. Amen ba? Maunay gustos Ginoo. Ikaw ug ako, kung usa ka tao nga madala nimo sa tiilan sa Ginoo, nag-illustrate na kapalit na sa imong kinabuhi. Hello, nakuha ba nato ang gamay sa bigay? Kung ikaw nakahimo sa pagsakwat sa usa ka tawo gikan sa iyang pagkamakasasala, paingon na siya nanganghagad sa Ginoo, malipay ang Ginoo kanimo. Ay hinumdumi, mas labaw og bili ang kinabuhi kaysa pagkaon. Mas labaw og bili ang bisti kaysa lawas. Mas labaw ka sa tanang labaw sa tibok kalibutan bisan sa mga butang kay ikaw tao sama sa Ginoo. Unsay giingon diri, mga igsuon kung usa kaninyo mahisala gikan sa kamatuoran ug may makapahibalik kaniya, angay ninyo masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa pagkadaotan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala mapasaylo tungod kaniya. Grabe sa o naibutan sa itong hunaunang igsoon. Last pagyong mga versikulo, unang Juan Kapitulo 1, versikulo 9 ngadto sa 10. Ang hinaot ko, ano na tayo nagkapunan, ano na tayo nahibalan, kung atong ibutan sa pagkasing-kasing kunaunan sa labutan na maayo ka nung nahayatin. Ingon ang 9 mga igsoon, ingon dito, apan kung isugin nato sa Dios ang atong mga sala, siya matarong matinud-anon sa iyang saad, mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala o maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Ang problema magud isoon kung darbo kayo ang tao. Mingon, ay di ko mangayo pa sa ilos Ginoo, balaan gud ko, pastor gud ko, pastora gud ko. Ang mentalidad ba sa tao may igsoon, one safe, always safe. Sure ka? Even si Salmista David mga igsoon, kanunay nangumpisa, kanunay nagsugid sa iyang kinabuhi. Lord, insakto ba ning akong desisyon? Even gani sa imong desisyon, nakasala na kas Ginoo. Even sa imong nilantawan, nakasaway kas uban nga mga butang, kay munindot lagi imong butang. Sige nimong gidayeg, ikaw ko nagdayeg-dayeg, kanya uban wala mo dayeg. Asa maigon gingon sa proverbio mga igsoon, panultihon. Asa matun mabasa mga kaigsunan, kapag pabadayiga ang uban, ayaw pagdahig sa imong oglingon.
Proverbio man ito maison 27 ba to? Versikulo 1 nga to sa 2, ato na rin masahon. Matod pa diri sa atong gibasa sa unang Juan mga igsoon, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala. Ang problema magod ug dili siya mosugid kay mao lagi perfecto na siya. Mao man gunay mentalidad sa tao nga insakto. Sa ilhang una-una, dili man na mosugid. Dili man na mangumpisa. Dili man na mangayo pa sa Diyos Ginoo kay sakto lagi. Amen ba? Apat kung ikaw o ako kung matarong di Panginoon anay, tanawa sa salmista David, kanunay dito siya, nangumpisal nga tos Ginoo, wala nangumpisal sa tao. Ay doon natin Pangulong Pari na mao si Jesus, kangayan na itong suginlan sa atong tanang kalapasan. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala siya, kung sa igiingon sa Biblia, isugid nato sa Dios. Dili sa tao igsoon. Siya matarong matinumanon sa iyang saad mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala o maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung muingon kita nga wala kita'y sala, tanawa ra ko na aton ipadayon be. Tanawa ra ko diri sa versikulo 2, versikulo 10. Kung moingon kita nga wala kita makasala, di pa kabakako nato ang Dios o wala nato dawata ang iyahang pulong na usaha man na. Kung ikaw moingon nga wa kay sala di pa kabakako nimo ang pulong sa Dios, ikaw nagpanghimakak sa pulong sa Ginoo base sa atong gibasa karon. Ng mga tao kanon na insakto, pero angkot na lamang kinabuhi na ba'y kababuhan tao sa atin. Ingon diri sa panultihon mga igsoon, versikulo 27, sakto ba ni mga igsoon nga niingon diri? Napadayigan ng uban oy. Ayaw sige dayeg sa mga kaugalingon, ayaw sige dayeg sa mga butang nindot kay na. Ingon diri mga igsoon. Tanawa ra ko diri mga igsoon. Naamoy versikulo diha aduna moy mga Biblia, mga igsoon lasing mga versikulo sang litang atong oras, alas 7:01 na. Padayon ta sa atong programa aran sa mga request, mga awit, magkalangit o mga greetings nining matarong nga kabuntagon. Ingon diri ayaw paniguroa ang bahin sa ugma kay wala kamasayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Versikulo 2 ingon ang versikulo 2 tanawa ra gud. Maoy padayiga kanimo ang ubang tawo. Klaro dili. Dili kay sige tagdayeg ako na kuni. May kini akong mga butang, genuine kayo ni, nindot kayo ni. Anang uban ninyong mga butang diha, agoy. Way angay. Ikaw na po'y kadayday. Way angay sa Tinoo dili mga igsoon. Tanawa na ko diri o. Mao padayga kanimo ang ubang tawo og mga dumuloong bahinoon apan ayaw pag-unay pagdahig sa imong kaugalingon. Bakat baday ang Biblia na maumag yun mahitabo sa tao even sa mga Kristohanon. Daghan mga Kristohanon ang isaman yan kinaya mga leader sa simbahan. Maumang gani hinungdan mga igsoon dili doon makahiusa ang mga pangulo sa simbahan. Yung mga garboso masabning uban yung magsige magdaigdaig yun nilang pagtulunan. Huwag ganin himo sa katilingban. Hello. Salamat sa Ginoo mga igsoon, padayon kita sa mga greetings. Although mga kaigsoonan, ako sa aming hatag sa atong Beijing mga igsoon, ako arang itry mga igsoon. Mabalik lang ito makabiyot mga igsoon. Audio input. Singing sa pasalamat sa
Alright na mga kaisunan, alang sa mga greetings ako nigihatag ni DPJ mga isuot. Panahon, dito lang ako ni Oak mga resort. Singit sa mga pagkain, singit sa mga pagawin, singit sa pasalamat sa Panginoon. Singit sa mga pagkain, singit sa mga pagawin, singit sa pasalamat sa Panginoon. Singit sa mga pagkain, singit sa mga pagawin, singit sa pasalamat sa Panginoon. Ako sa halalan ang buhay na ito nga Diyos na iso, nasan ako itong over na DPJ, tawag sa pagkabalaan. Ako na yung mensahe si Brother Marosel, lakas sigit na iso. Ano na sa mensahe mga kaisunan, maayong buntag pasto. Magwala-wala man yung atong sticker resort. O sa tanan, God bless. O maayong buntag ka na itong tanan mga isuon. Akong awiton mga isuon ang tawag sa pagkabalaan. Nagahila, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Nagahula, nagahila, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagkikoma. Nangandoy siya nga muhilak ka kaniya. Igahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahula, nagahila, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahula, nagahila, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga muhilat ka kaniya. Igahatag mo ba ang gitinguhan niya?
Nangandoy ka nga pukaon ko pagdusan ang akong unang gugma kanimo. Imingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, naghandom ka, nangandoy ka nga pukaon ko pagdusan ang akong unang gugma kanimo. Imingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, naghandom ka, igahatag ko ang akong mga pagsimba. Dahatag ko ang akong paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha. Ihatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong mga paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha. O ania ang kinatibukan ko, nawata ni Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw sa Sign FM 95.3. Ang Ginoo magapanalangin sa matago sa kanato. O ni ako ning ihatag ni DJ Jen, ining dapit sa kabuntagon next song. Padayon kita mga kaigsunan, dili lang nako ni iyo mga kaigsunan. Ako siya nga paariyon mga kaigsunan lang sa mga greetings o mga request awit makalangit. Ako rin ni nga i-play mga kaigsunan. Hangtod may kinalbuhi. Kung sa man kalayo ang silakan ikan sa kasadpan, imo Kalibutan ubang sa dakong katuyuan, inagsutan sa palangitan, mga mulan o kabituunan, imong ipahimutan. Antos ninging mabuhi, imong ipasan ang akong napan sa kahugawan. Hindi hinuruan, inubuhi ko karon, nahugasan sa hangin mong dugo. Walay sama kanimo katinhanan, walay lang makatulog sa dugo. Tapos ang iyang napasigulang ganda, hantod may kinabuhi, hantod may puso, hantod may gininhawa. Sa labil ko himayaon ka, hantod ni Aga, sa kasing-kasing ko
ipaglalaan, ipasidlang ng iyong kahayaan. Sila ipakita ng iyong kahayaan. Sila ay wala sa kalimit ipaglalaan, ipasidlang ng iyong kahayaan. Igsuon, mauna kini ang panahon, ayaw kamulaw, ipakita ang imong pagka-Kristohano. Kay matut pa sa iyang ulo, Sinong Jesus nagkainom. Sila Sa ngalan sa labing alangdan nga Diyos, ag sa tibok pwersa sa kalangitan. Sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon. Ang sa atong Reverend Safri Candelario. Kina po sa DJ, alang sa pagdubayani ni sa iyong kabuntagon. Maayong nga buntag, bisan pa man sa nagalantaw man sa itong live karon. Maayong nga buntag kayo kaniyong nga tanan, o ang Diyos gayud magapanalangin sa iyong nga kinabuhi. Bisan pa man sa nagapaminaw dito sa Shine FM 95.3, so walay hunong nga nagsunod. Maayong nga buntag gayon. Yan na po ni si DJ Jane. Ang magapamukaw na po. On air na po si DJ Jane karon nga adlaw. Kumusta man? Alas 7:16 nasa kabuntagon. Maayong nga buntag sa tanan. Kumusta man ang ato nga pagkatulog hangtod sa tong pagmata. Atag yung pasalamatan tong buhi nga Dios tungod kay sa lain na po panalangin nga adlaw nga gihatag sa matag usa na tod ka kinabuhi. Sa matag minuto, matag oras wala tag kasagdan sa Ginoo. O kanunay tang giampingan, kanunay tang gihatagan sa maayong panglawas kalig-on o kusog sa matag adlaw matag oras. Maayong buntag gayon once again. Sa paman sa magalantaw o nagalantaw man. Pwede lang gyud kaayo nga mo request mo og awit makalangit kana lang gyud nga. sa kalibot Awit ang makalangit ang mga pinangga. mong kahayaan, kay ikaw ang kahayaan sa kalibutan, ipasidlang na iyong kahayaan. Kay ikaw ang kahayaan sa kalibutan, ipasidlang na iyong kahayaan. Kay Once again, good morning sa tanang bisan pa man. ipasidlang na Sa itong mga kaigsunan dapit sa Baluk o sa Pilipikay. Good morning! ipasidlang na iyong kahayaan. Nakahigayon gyud ko karon tungod kay wala ang may klase. Ipasidlang Salamat gyud sa tumboy nga Dios. sila Dagan kita kanunay niya kusog og kalig-on sa matag adlaw. iyong kahayaan. Sila Maayong nga buntag, abisan pa man ni Ma'am Norberta Yutransi. Good morning, DJ Jane. Request ko song pagdayeg nga tinud-anay. Sayaw og isinggit salamat. Great na ko si Lutlut Yutransi nga nangapi. At sa you family, maayong nga buntag. Once again, salamat kayo sa mga kinabuhi Ma'am Norberta Yutratsi. Siya, good morning to you, Jane. Request daw siya og song, pagdayeg nga tinud-anay, isinggit og sayang. Salamat kayo sa mga pag-request ni Ma'am Norberta Yutratsi. Bato nang hatagan og pagtagay. Awit makalangit nga pagdayeg nga tinud-anay. Ang Diyos matinod ay sa mga higayon. Ako sang unahon, Ma'am, ang awit nga naguluhan na sayaw. Kay katan, isang punog ka sa akin. Ang para na siya, ubad sa
sagas na niya umuma maunada. Kitang tanan mo simba, kitang tanan mo dahil, kitang tanan mo lukso, kitang tanan mo sayaw, kitang tanan mo bakbak, kanang kamot ibayaw, kitang tanan mo singit, Jesus, sayang-sayang lukso-lukso ka, kamot ibayaw ka, sa pagsimbahan niya, sayang-sayang. This song is entitled Sayang, requested by Ma'am Norberta Yutratsin. Kasunod niini ang awit nga naguluhan na pagdaig nga tinudanay. Dayon ang awit naguluhan ni Singgit. Maayong nga buntag, Inday Rangel Salva. Sa ako nga gwapa nga higala. Maayong nga buntag, good morning gayon. Day Rangel Salva. Salamat kayo sa Ginoo sa panahon. Gayon nga iyang gihatag sa matagusan nato kay kinabuhi. Kanunay ka nga mag-aamping kanunay diha. Kanunay ka nga panalikdan sa tubig nga Dios. Once again, good morning, Inday Rangel Salva. Sandang kitaan nagapadayon sa pagpaminaw sa awit nga magkalangis. Ayong nga buntang bisan paman sa tanang nagapaminawan dapit diya sa Kangkoy. Ayong nga buntag Kangkoy. Sa tanang Dalmasio family, Sida family. Veldosula family, Buagas family. Ayong nga buntag gayon. Bisan paman sa tanang Dagudog family. Maayong nga buntag, bisan pa man si kinaboy na Ate Roslyn Ilhig. Good morning, Ate Roslyn. Good morning, bisan pa man sa kinaboy ni Uncle Mario Ilhig. Maayong nga buntag, Ilhig family dapit sa Kangkwe. Maayong nga pagpamahaw, Ate Roslyn. Maayong nga pagpangapite. Salamat kayo sa tumbuhi nga Diyos. Tungod kay sa laing nga po nga panalangin nga laing adlaw ayang gihatag sa atong mga kinabuhi. Kini ang awin nga naguluhan na pagdaig nga tinud anay.
si Inday Renja. Request daw siyang song. Ang ay taguluhan isinggit og imong guni. Adlaw ag adlaw. Salamat guys, have God bless you ug amping mo diha kanunay. God bless you pod. Inday Renja Salva og ikaw pod. Nagaamping diha og kanunay ka kadagan sa kalig-on ug may panglawas sa tong buhi nga Dios. Padayon kita sa pagbuminaw sa mga awit na makalangit. Maayong nga buntag, bisan pa man sa dapit sa ilihan. Sa pasto sa budiga o katrimbulo. Maayong nga buntag, bisan pa man dapit sa naasog. Good morning gayon, dahil kaninyo nga tanan. Aw sa tanang bilang Hilot family, Kadukoy family, and Palomara family. Ardinia family, good morning kaninyo. Kabanaga family. Ag sa Tibog Santa Ana, Antihana family. Sa tanang mga family dapit sa proper barangay Santo Niño Tanay, maayong buntag kaninyo nga tanay. Sa tanang mga Sarino family, sa tanang mga Ampil family, Generosa family, Ilaw family, Dandan family, Baldado family, Ramirez family, Candelario family, maayong nga buntag gayon. Kiningawit nga naguluhan isinggit, requested by Ma Roberta Yutratsi of ni Inday Rangel Salva. Akan lagi na to isinggit ng pagkamaayo sa tumbuhi nga Diyos. Ang lagi na to isinggit na sa tanang panahon, God is good. Ito siyang daygon sa matagal na sa ito nga kinabuhi. Ito siyang pasalamatan tungod kayo. Taglakang sa itong mga tiis, matagbuhat sa itong mga kamay. Gigiyahan ta sa itong buhi nga Diyos. Amen! Siya ang Diyos nga malakas. Ako siya tayo ibayaw, pagsapasayaw, pagpapakit sa iyong damo. Once again, maayong nga
buntag sa tanang mga U family. From Ma'am Norberta Yutratsi. Igsoon Lutlot Tratsi. Nangapiog sa tanan nga U family sa Libas, Isabela. Mayo nga buntag, U family. Pagkaw manining awit ato nga sundan sa awit na galuhan imong guni adlaw-adlaw requested by Direnja La Salva. Mala sa balakan nga kasulatan, wala'y kusada man naro, kay ang tanan nakasalan. Sa tanang mga Yaguso family, Brother Robert Yaguso, Sister Roslyn Yaguso, ang sa tanang mga taga-Alangilan, maayo nga buntag Alangilan. Hindi naman ko makapamugaw, kaya alas 7:30 naman. At nagita sa mga pagtumbaya. Hinaot nga. Taga na po niyong panahon. O higayon. Ano po ni si DJ Jane? Makikuba na po ni ini. Ang ninitak na karuan. May nga buntag bisan pa man sa itong mga mama o papa nga naghikay sa tagusa ka kusina. Maayo nga buntag ganinyo nga tanan. Salamat gayon. Sa pa man sa nagapaminaw nga dili man ma-mention. Wala man ma-mention. Salamat gayon sa inyo nga kamakanayon. Pagsunod din sa Shine FM 95.3. Dili man makita. Dili man na mo mabalaan ang inyong nga pangalan o apelyido. Apa nakita sa Dios ang inyong kasing-kasing o kinabuhi. Lagi matago sa mata sa ato nga Dios. Sa tanang mga Akabal family and Amaro family, good morning kayo. Inggit ato siyang dahigo, ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa iyo.